Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamog kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, ug moadto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kun dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun atuan na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mobalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Busa unsaon man namo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundili moagi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Ug sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kana kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan ug wala ka ba gihapon makaila kanako, Felipe? Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Busa nganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba mo tuo, Felipe, nga ako anaa sa amahan ug ang amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulo nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhi ninyo nga ako anaa sa amahan ug nga ang amahan ania kanako. Kundili panuo kamo kanako tungod niining mga buhat. Sultihan ko kamo. Ang mutuo kanako magbuhat sa akong gibuhat ug magbuhat siya glabaw pa niini kay moadto man ako sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, ana ako'y nakita one time nagtan-aw ko og news. Katong ongoing paghihapon ang gera dito sa Ukraine. Gibalita dito, gipakita sa video nga ang mga tao nga naa didto, sila mga tagsa-tagsa nga balay, naghinay-hinay nag-impake, nagdala sila mga gamit, naghipo sila mga sinina. Apan nay usa dito nga tawo nga nakakuha sa atensyon sa kameraman. Ug mao kini ang usa ka 60 anyos nga nanay. Kay tungod maski naigira dito sa ilahang nasod, nag-andam sila sa ilang mga gamit, gipagawasan nila ilang mga sinina tanan-tanan, apan iyang gisulob kay maanindot kaayo. Naagsulot siya og coat, nagsulot siya gloves, napay headdress sa iyang ulo, o gipangutana siya sa newscaster ngano kato ang iyang gisulob. O nalingaw ko sa tubag sa atong nanay. Kung sa Bisaya pa miana siya nga, o tinuod nga naigubat o makalilisang ang panahon karon. Pero dili ka na makahunong sa akong pagka-pasyonista. Kay ang pagka-pasyonista mo kuno'y makalipay sa iyaha. So nagahuna-huna ko nabilib ko ato nga nanay da. Ug nakahuna-huna po ko sa ato nga mga Pinoy, mga Pilipino nga maski daghag problema, no, malipayon gihapon kitang tanan. Apan kung sa tinud-anay lang, naagihapoy mga isyu nga usahay dili madaog ngisi-ngisi ug di na madaag katawa-katawa. Mga health concerns, mga financial stability, economic failure, relationship issues, psychological problems, spiritual anxiety ug daghan pa.
Muna, nindot kayo ang pulong sa ato ang Ginoo sa atong ebanghelyo. Unang pulong pa nang niya. Yan na siya. Ayaw kamog kaguol. 3 words. Apan kani nga 3 words makahatag nato og gaan sa atong kinabuhi. Pero usahay lagi og masubraan na putas problema o kagubot o kaguol na ay duha ka butang resulta nga pwede mahitabo sa atoa. Una, mahimutang desperado. We become desperate. Sa atong ebanghelyo, makita nato nga mga apostoles desperado kaayo. Sama ni Felipe, desperado kayo siya nga mosunod sa Ginoo ug makakita sa amahan. Miya na siya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan. Desperate. Usahay mangod mga igsoon ko diha ni Kristo, kung kita desperado na kayo kita, usahay di na kita makahuna-huna og tarong, no? Instead of solution ang atong hunahunaon, mag-una hinon ang kakulba. Nya usahay mapasakitan pa nato atong isig katawo tungod kay grabe ligi kaayo ka desperado. Atong hunahunaon sa atong unang pagbasa. Very concrete example nga dili gayud kita pasagdan sa Ginoo. Sa unang pagbasa, tinabangay ang simbahan nga matabangan ang katong mga nanginahanglan, labi na mga biyuda, ang mga tao nga ubos sa tanang ubos. So dili gayud kita pasagdan sa Ginoo mga igsoon. Tinuod usahay nga maka-experience tag helplessness or walay seguridad, which muglid sa atoa sa ikaduha nga pwede mahitabo sa atoa ang hopelessness, ang kawadag paglaom. Usahay bitaw no makahuna-huna ta nga kani akong sakripisyo ba naa ba ni bili? Kung makayunta nga gasigi kog hago, sigog trabaho adlaw-adlaw, pero murag-mura manggihapon ang kabugat sa akong kasing-kasing sa akong dughan. Mao pod na siya ang gipasabot sa atong ikaduhang pagbasa mga igsoon ko diha ni Kristo. Nga kita maski nagsakripisyo, nagmaningkamot ta, dili nato makalimtan pag halad og espirituhanon. Unsaon man ni nato paghalad og espirituhanon? Siyempre, namatay mga pag-ampo, pero dili gayud nato kalimtan ang santos nga misa. That is the best sacrifice nga pwede nato kita mo participate ug mo cooperate. Ako aking i-close akong homily sa paghinumdum sa usa ka maanindot nga kanta, no? Gikanta kini sa ginganlag babae siya si Laura Story ihang pangalan. Ang title siyang kanta kay Blessings. Naay part diri sa yang kanta nga lyrics nga nag-ingon nga the pain reminds us that this is not our home. Nindot kay pamalandungon kay mura siya gaingon ba nga we're not supposed to be here. Kitang tanan para manjuta sa langit. Kanang mga kahago, kakapoy, kasakit nga na-experience nato temporary ra jud na. Sa mag-ingon pa siya, the pain reminds us that this is not our home. Connection gyapon sa atong gospel, miyon atong Ginoo nga biyaan sa tamo karon kay nag-andam ako og lawak, nag-andam ako og lugar para sa inyuha dito sa langit. Balikon nako mga igsuon, ayaw kamog kaguol. Kay nganuman atong Ginoo, siya ang dalan, ang kamatuoran, ug siya ang atong kinabuhi. Amen.